maningilay iyang giaway, kay sa iyang utang siya gipaninglan, iya pang giingnan, di ta kabayaran, gibato pa og lingkuranan. Kolektor na aypan sa babay utangan, iya nga giingnan nga sali og putlan, ang babay utangan way gikahadlukan, sige siya giyaw-yaw sa sulod tindahan. Sakit sa dughan kung ikaw matungnan, labi na og kwarta na ang mahisgutan, lisod pagpangita sa atong puhunan, maningil kita ba'y kasabaan. Utang lipay, bayad dugay, kung kamo paninglan, ayaw sad pangaway, di gani mangaway, permisad maglikay, permi lang kang wala sa inyuhang balay. Alright, what's up mga lods? So, arita sa tong shoutouts. Okay, shoutout ko kang Yunja Limpahan, shoutout ko kang Joyce Sosmina, o sa tanan nga mga taga Camotes Cebu. Hello, hello, hello. Ay, shoutout ko kang Idol Bachi Makabinggil, shoutout ko kang Analet Banyebiasa. Okay, shoutout ko kang Carlito Cardinas, shoutout ko kang Nivita Rosane, shoutout ko kang Nini Piras o kang Rolando Piras from Karangan, Osamis City. Okay, shoutout ko kang Rogelio Ruiz Mejia from Barangay Concepcion, Hilongos, Leyte. Oy, hello, hello ninyo diha mga taga Hilongos. Okay, shoutout ko kang Rosemary Bustamante Carlos from Hong Kong. Hey, shout out ko kang Regis Sabatin from Barobo, Surigao del Sur, ug sa Sabatin family po kuno. Okay, shout out ko kang Terencio Alulino from Bohol. Shout out ko kang Prince J Asingwa from Palompon, Zamora Street. Okay, shout out ko kang Ling Lumakad ug kang Mivin Riconalia from Jensan City. Shout out ko kang Joey Perez. Shout out to Nining Tapanan Dayon from Bulacan, Manila. Okay, so more to mga ka-music. Alright, thank you very much for watching, guys.